report mga kabombo, gipasiogdahan ni Cagayan de Oro City Representative Lordan Suwan sa Kamara ang sugyot balaod noon sa pagkonsiderar nga tugutan ang heartbreak leave sa mga napakya sa gugma sa gisugyot nga House Bill number 9931 o ang Heartbreak Recovery and Resilience Act. Di na mga empleyado tagaan og lain nga mga leave periods based sa edad isip pag-ila sa ilang mga panginahanglan o kahimtang. Alang sa mga trabahante nga 25 anyos paubos o sa kadlaw nga walay bayad nga heartbreak leave ang gihatag matag tuig samtang hangtod sa tulo ka adlaw alang sa mga nag-edad og 36 anyos pataas. Aron mahimong kwalipikado alang sa heartbreak leave, ang mga empleyado kinahanglan mo sumiter og pinirmahan nga pamahayag nga nagpamatuod nga gikan sila buwag sa iyang hinigugma human sa milabay nga 30 ka adlaw. Pinaagi nini ipasiugda ang resource development og support measures sa buhatan diin ang DOLE o ang Civil Service Commission mao'y mangulo sa pagmugna sa programa. Tungod kini sa resulta sa pagtuon nga dako og epekto sa mental well-being sa usa ka individual nga nakasinati og panagbuwag mahimong luya sa trabaho og kanunay maglisod og uswag sa iyang trabahoon. Buanga ni nga balaod nun oy. Og mapasar ni nga balaod nun mga kabombo nga diin heartbreak leave buot pasabot buwagan gani ka sa imong uyab, buwagan gani ka sa imong asawa, buwagan gani ka sa imong bana, pwede ka maka-file og leave. Ang tawag heartbreak leave mga kabombo. Ambot og malipay baka mga negosyante ani nga diya na pulain nga leave mga kabombo, heartbreak leave. Ikaw nagbuwag mo sa imong uyab, pwede ka maka-file og leave. Ang pangutana na masugod ba ni management nga mo-file kag leave tungod ka nagbuwag mo sa imong uyab. Matay sa kadaghang problema sa nasod sa Pilipinas, mao ra gyud ni ang naabot sa utok ani Cagayan de Oro City Representative Lordan Suwan. Daghang problema ang nasod sa Pilipinas apan mao ra ni naabot sa utok ni Congressman Lordan Suwan mga kabombo. Siya naman sad daghang tag-angay unahon nga mga problema nga sulbaron dili kay kaning pagpandig balaod nga heartbreak leave. Murag moalma ang mga negosyante ani. Ato sa kapalusot pila ka mga importante nga minsay oras alauna 48 na sa hapon sa gyapon standby.